So guys, kita nagatiman sa sinugban ni Dongski kasi Dongski nang hugas. So kani aton ni siya haunon kay murag luto na ni siya guys. Murag dili pa ko sure. Naluto ni siya. Naluto na ni siya, ato na ni haunon. Luto na ni siya guys. Wala na putol. OMG. Kanina lang isa ang atong paglutoon gyud siya. Isa ni siyang balihon. Oops, sibog-sibog ka dito. Hindi na bumukag siya. Oh my god. Hi guys, good evening sa lahat. For today's video din nato karon kay nagluto din mi og gusto. So luto na ni atong gusto ato nang haunon. So ato na i-drain ang gusto guys. So maning gusto nga atong gilapuan. So ano ni siya? Medyo lata-lata gid siya pero okay ra ni kay mga pangagman ang kaon. Kunya magsugba po rin si Dongski sa bangos do ka buok. Muna yung masudan sa panyapon. Ibigay ang atong for today's video karon guys kay wala lang para malain po ang atong view sa atong vlog ba. Dili kay puro rata good morning may buntag so napud tay pang gabi. Naligo di ko ikan sa gawas. Mag-uwan manggod so naligo na lang ko. Kunya brown out diri sa amo guys, ang among suga is solar. Brown out diri sa amo. Ngit kayo. Grabe kang ngit among palibot. Dani ra sa among kusina hayag. Magtimpla na di ko aning gusto guys oh. Atong panakot is maura ni Bombay luya og sibuyas dahon guys, si Dongski kapoy nagadtog ubos kay uwan. So man ron atong panakot. Importante matimplahan. Dayon makaon. Pwede ra gani siya wala ni panakot. Sukaan lang ni din matimplahan ay. Pwede na ni siya kaunon guys. Ato na ilunod atong panakot. Suka. Tingnan ni ra ka sayon magkuan. Timpla sa gusto. Kung kuan siya sayang mino for today's video. Naman na ditag timpla sa kuan guys atong gusto. Then ang sausawan sa atong sinugba nga isda is dana pod siya og limo. Halang kay ako ang gisilihan. Ang kani siya gisilihan gyapon yun. Sarap. Yung isda ni Dongski, iyan nang gibali. Sponsor by Mama Sara din yung food and for this video naman. Dili niya gipasugba ka wala kung sila subahanan. Labos sa dili subahanan. Mao na din isda nga among gisugba wala nasunog o wala pud siya nahilaw. Tama-tama ra ang iyang pagkaluto. Bali na, di na be. Nakusog yung mukhaon si Eliski oh. Guys, nagkaon na si Eliski guys. Nakusog si Eliski mukhaon guys oh. Dukot nga lang ni. Gahi man yan luto lagi. Dukot nga. Nahurot naman.